your soul is your most valuable possession. Dili ang imuhang kwarta, dili ang imong bahandi, dili ang imuhang katigayunan, ang imuhang most valuable possession is, unsa man? Imong kalag. In Matthew chapter 10, verse 28, unsa may giingon? Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas, apan makapatay sa kalag. Apan dili makapatay sa kalag. Kadloke hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa impyerno. Pero sad to say, bisan ani ang gitudlo sa pulong sa Ginoo, subo kayo pamalandungan na mas gikahadlukan nato ang mupatay sa atong lawas o sa atong unod kaysa mupatay sa atong kalag. Ano man? Daghan walay panahon sa Ginoo. Pero adunay panahon para sa mga butang ining kalibutana, para sa pagpangita sa iyahang kalambuan dinhi sa kalibutan. O kana siya nagtimaan ngaon sa man nga mas nahadlok ka sa mupatay sa imong unod kaysa mupatay sa imong kalag. Mas gikabalak-an nimo nga mapatay ka diri sa kalibutan kaysa mapatay ang imong kalag didto sa kalayo nga walay pagkapalong. Tungod kay daghan sa tuwa dili makapangalagad sa Ginoo kay busy ani. Busy sa negosyo, busy sa trabaho. Pwede man ta magnegosyo. Basta kay balanse lang. Pwede man ta manarbaho, wa matagiingnan sa Ginoo nga ayaw panarbaho kay ingon pod ang Bible nga lihok tao kay tabangan ko ikaw. Ug ingon pod ang Proverbs, ang tao nga tapulan dili angay pakaunon. Oh. So kinahanglan natong mo trabaho, kinahanglan nato manginabuhi, pero ayaw gayud itugot na diha na lang mutuyok ang imuhang panahon o ang imong kinabuhi kay kana nagpakita nga mas nahadlok kang mapatay ang imong unod kaysa mapatay ang imong kalag. Klaro baya gid kaayo ang giingon sa Bible. Nadaghan ang gusto muagi sa halapad nga dalan kaysa sigpit nga agianan. Didto sila sa halapad nga dalan kay didto man ang sayon. Dili sila moagi sa sigpit nga dalan kay usa ka lisod nga agianan. Apan ang Bible nag-ingon, unahan sa halapad nga dalan kapildihan, kalaglagan sa imong kalag. Ug daghan kanato gusto moagi og sayon sa kinabuhi. Manang wala tay panahon sa Ginoo kay ang uban sa tuwa nagunahuna nga babag naman ang pagpangalagad sa Ginoo. Imbis madato ko kay mag-abli kog negosyo Domingo, di na noon ko kaabli. No? Manang uban, di na mo tuog Ginoo. Now, fear Him which is able to destroy both soul and body in hell. Kadluki siya nga kaya nga pildihon ang imong kalag. Diha ang imong lawas o ang imong kalag diha sa impyerno. Ang tanan nimo nga kwarta. Timan ikini. Ang tanan nimo nga kwarta, bahandi katigayunan, ang imong relasyon, ang imong mga pangandoy sa kinabuhi, mahibilin na tanan. Walay bisan isa anak nga mukuyog sa imo, nag-atubang nimo sa Ginoo. Kung mamatay si isa pa ng pinakadato ron. Media. Kung mamatay ng tagiya sa Facebook, o ibutang nato, kung mamatay si Villar, kaysa may pinakadato sa Pilipinas karon. Bisag, usah, kasing-kusing anang iyang bilyones sa kwarta. Di na niya madala o mabitpit, atubang niya sa hukmanan. Wagid na ikatabang sa imo ng imong kwarta. Mahimo na siyang walay pulos kung ikaw mutaliwan na nining kalibutan na. Ano man? Klaro ang gingon sa Bible. Hubo ka nga natao, hubo usab kang mamatay. Natao ka sa abog, ug mupauli ka sa abog. Bisan pag ilubong ka, kuyog sa imong mga bahandi dinhi sa kalibutan. Inig-atubang nimo sa hukmanan, dili to nimo madala. Walay isa nga mabitbit adto. Imong relasyon, nausahay ang atong relasyon mahimong babag sa pag-alagad sa Ginoo. Ano man? Labilag mga sayop nga relasyon. Mahimong babag nganong dili ka kaalagad sa Ginoo.
Manandili unta ni siya mahimong babak kanato karon mga igsuon na tungod sa imong gugma saya di na lang mga lagad sa Ginoo kay di man siya mga lagad. Ya kay gihigugma man nimo siya muunong ka sa iya. Dili ka maka-decide sa imong kaugalingon tungod kay nag-rely ka, nagdepende ka sa imong relasyon. Ha? Relasyon sa imong ginigugma, bana, asawa, relasyon sa imong ginikanan. Mga minahal sa kinabuhi, nga usahay, mao kini ang makababag sa tuang anong di ta maka-decide. Nga unta ang pag-decide sa pag-alagad sa Ginoo between kanimo o sa Ginoo ra gyud. Na timan-an ginato na. Ang imong mga pangandoy, daghan kanato puno og mga pangandoy. Daghag mga pangandoy. Mangandoy nga makabalay, sakto man. Mangandoy na madato, mangandoy na mapalit ni mga butanga. Ug usahay tungod sa mao nga mga pangandoy di nakaalagad sa Ginoo. Anong di man kaalagad sa Ginoo? Kay imbis na mo alagad, magnegosyo. Imbis na mo alagad, mag-overtime sa trabaho. Imbis na mo alagad, mag-full-time sa pag-alagad sa Ginoo, muadtog lang yaw nga nasod kay para mapalit ang tanang gusto sa kinabuhi o sa pamilya. Naamang gitay mga pangandoy. Pero iksuon, ingon ang Bible, mag-unsa man. Kung maangkon di mo ang tibok kalibutan. Kasi pasabot anak nga word. Nagigamit kanong gingon diha, mag-unsa man. Unsa may imuha, kung maangkon nimo ang tibok kalibutan, buot pasabot ang kalibutan diri kalipayon diri sa kalibutan, katigayunan nga gitanyag diri sa kalibutan, mga bahandi nga gitanyag diri sa kalibutan sa imuha. Pero makunsa man kung maangkon daw nimo ning tanan, kung mapildi ang imong kalang. Sa ako nang gikaingon, gidi makatabang sa imuha. Dili mahimo, dili nimo ma-bribe ang imuhang kaluwasan. Dili pareha diri sa kalibutan na pwede nimo kuuton dito sa under the table nimo. Na pwede priority ko diha Na bisag kuan, na? Pwede nga unahon ko dira Pwede ba nga bisan og kining patay na malista gyapon makadawat? Pwede tanan. Pwede ni sa wala man gud ako ang mama or papa. Pwede ako na lang. Bawal ka dili gid ikaw. Kay imong mama papagyod. Maingon ka nga. Bahinan lang ta ka. Makalusot pa na siya. Parahong kag pulis, parahong kag taga CTTMO. O nakitaan nga doon na kay violation sa imuhang pag-drive. Usahay malingla pa ta. Huwag maingon ta nga, pwede. Hangyo lang sir, 200 May mga, di man tanan, pero sigurado na ang yung malingla ana. Pero ini katubang nimo sa Ginoo, mingon ang Ginoo, wala man mong pangalan diri sa libro sa kinabuhi, wala gyud. Wa gyud may sulat dinhi Dili ka mo pwede, dili nimo pwede nga ofera ng Ginoo nga mingon ka nga sa kalibutan Ginoo, doon ako'y daghang bahandi dito. Imo na tutanan. Pasudla lang ko diha sa imong gingharian. Wala na. Di nimo pwede nga limbungan or bayaran, i-bribe nimo ang kaluwasan. Tanawa si Jesus. Sa diha nga si Jesus nag-fasting siya for 40 days and 40 nights. Gisulay, gitintal siya ni Satanas. Gani kay nasa gigutom ka. Himo ang paan kining bato. Sa ingon sa Ginoo nga si Jesus kay dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa pulong na magagawa sa baba sa Ginoo. Unya gida siya sa usaka taas nga dapit o gipakita sa iya ang gingharian, ang kalibutan. Ipakita sa iya ang kalibutan. Ingon niya, kung muyukbo ka sa ako, musimba ka na ako ning ihatag kining gingharian. Pero wa kabalos. Pero abi niya og mailad niya si Jesus Christ. Abi niya malimbungan niya wa siya kabalo nga ang gipakita niya nga gingharian si Jesus mismo ang tag-iya adto. Gipakita ni Satanas ang kalibutan sa iya nga ako ni ihatag tanan sa imuha, simbahon lang ko nimo. Pagbantay gyud igsuon kay base si Satanas moingon sa imuha, akong ihatag ning kalibutan, simbahon lang ko nimo. Mo nang wa na kay panahon sa Ginoo kay gusto na nimo maangkon ang kalibutan. Pero ingon ang Bible, bisag maimo pa tibok kalibutan, pero kung mapildi ang imong kalag, asa may maayo ana. Ang mahabilin ra
tanan isang imong kalag. Mahanaw ni tanan, pero ang imong kalag mo na mahibilin. Ug muatubang sa hukmanan. Pamalandong ini. Kung hatagan ka og 1 billion pesos, Jamaica, masugot ka, lawat ka. Pero, doon na kalay 24 oras para mamatay ka. Unya mamatay ka. Isa mo dawat sa inyo, kung tagaan mo 1 billion, na 24 hours na mamatay na ka. Siguro, wag mo dawat sa inyo, siguro dali Kaya sa basig di pa na ako mahurot na gasto ng 1 billion. Di na ako mapahimuslan. Mamatay na ko. 24 hours, kung nakadawat ka karon og 1 billion, ugma, insaktong orasa, mamatay pud ka. Basig, nagbiyahe pa lang ka pa doon, Amerika, kay panghimuslan nimo ang 1 billion nimo, di nakakaabot. Sa aeroplano pa lang, tigok na. Ha? Ano man? Unya, impyerno ang imong padulungan. Bingon sa tanan, sa imo hatagan, tagag 1 billion, unya, simbahon ko nimo. Pero, 24 hours na nimo gastusan, mamatay ka. Huwag siguro mo sugot, ana. Ha? Ano man? Ano di ka mo sugot? Tungod kay? Ha? Kay kabalo ka, nga dili worth it ang temporaryo para sa eternal. Dili siya worth it. Dili siya makatumba sa eternal, no? Kaya kung makadawat ka 1 billion, niya mamatay ka after 24 hours, unya impyerno imong padulungan, wala na. Doble ang imong kasakit. Imong madawat. Di pa ka makapahimulos sa 1 billion.